Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namong pinakadagko ug pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. John D. Esteban, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Mga naayo na nga COVID-19 Delta variant positive sa Cagayan de Oro City ug usa sa Hingoog City gibalik og isolate uban sa ilang close contacts. Samtang COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez bibisita sa Cagayan de Oro City. Ano ang report ni Cyril Chavez? Naayo na gikan sa pagtakboy sa Delta variant sa COVID-19, apan gi-isolate pagbalik ang 5 ka pasyente sa Cagayan de Oro City ug usa sa Hingoog City sa Misamis Oriental, uban ang ilang mga close contact alang sa backtracking aron masuta kung asa gayud nila nakuha ang maong virus. Sagad sa mong mga pasyente, residente sa Barangay Kamaman-an ug makanhan sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Kinamduman nga ang pagtakboy sa Delta variant sa maong mga pasyente mo'y usa sa basihan sa pagpailawom sa Cagayan de Oro City ug Hingoog City ubos sa ECQ. Dili man ingon kay naa ang variant sa Cagayan de Oro ug sa Hingoog sila lang ang tagaag attention. No, it should be the whole region because posible man kani siya mukalat the whole region. So sa pagduki-duki ni atong adlaw, nabalaan na mo nga there will be an additional allocation of vaccines for the region. Aron masigurong mas mapaspasan ang contact tracing ug massive vaccination sa katawhan kontra COVID-19, miabot karong adlaw sa Cagayan de Oro City ang Coordinated Operations to Defeat Epidemic con Code Team sa National IATF nga gilangkuban nila COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez, COVID-19 Chairperson Secretary Delfin Lorenzana, IATF Chairperson Secretary Francisco Duque III ug COVID-19 Vice Chairperson Secretary Eduardo Año. Target ang 5,000 vaccinations per day sa Cagayan de Oro City, samtang 2,000 usab ang target nga mabakunahan sa Hingoog City matag adlaw. Buot sa IATF nga daghan ang mabakunahan aron mapungan ang pagtakod sa COVID-19. Kung bubuuin mo kasi yung buong probinsya, may mga areas na hindi siya affected and even yung cases niya napakababa. Kung ibibigay natin ang buong probinsya magkaroon ng MECQ, ang laki ng problema natin. Lalong maraming hindi makapagtatrabaho at the same time, maraming magugutom. I am confident that they will be able to contain the potential surge of COVID cases, not only due to Delta variant, but as I have also indicated earlier, we also have the Alpha and the Beta variants in circulation. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Guidelines sa Enhanced Community Quarantine gipatuman na sa Cagayan de Oro City. Atong sayro ng detalye sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Sara, daghang motorista ang stranded sa Opol Quarantine Checkpoint pasulod sa Cagayan de Oro City. Samtang pipila ka mga establishmento ang gipasiradaan sa lokal nga kagamhanan. Ingon ani kataas ang linya sa mga sakyanan sa quarantine checkpoint sa Opol Misamis Oriental pasulod sa Cagayan de Oro City sa ikadawang adlaw sa pagpatuman sa Enhanced Community Quarantine sa syudad. Matag traveler, gipangitaan og dokumento kung essential ba ang biyahe aron mapugan ang pagsaka sa COVID-19 labi na ang Delta variant. Mga kan-anan nga adunay dine-in, take-out na lamang una ang gitugutan. Gipasirado usab ang mga negosyo nga bawal mag-operate ilawom sa ECQ. Sama na lamang sa mga barbershop, mga salon, car wash na maligya og sanina og uban pang mga non-essential nga negosyo. Maski walay apprehending officers, walang kuko, walang RCB, walang RTA, walang tanod. We will still comply because we know the right reason. What is the right reason? We avoid the virus. Pipila sab ka mga individual nga nanggawas sa ilahang mga panimalay nga wala magdala sa ilang barangay exit passes ug non-essential nga mga lakaw nga naisyuhan og ordinance violation receipt sa barangay Makasandig. Magpabiling gihapon ang curfew gikan alas 9 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Ang pinaka-guideline po talaga stay home. Kung wala po tayong tuyo sa labas, at di po tayo huwag na po tayong lumabas para hindi po tayo matikitan. At hindi rin tayo makahawa at hindi rin tayo mahawaan ng COVID.
Ang mga simbahan, online lang una ang misa sa St. Augustine Metropolitan Cathedral Church. Samtang base sa LTFRB Region 10, adunay public transportation apan 50% capacity lang gihapon ug sundon ang minimum health standard. Katulang unang mga APORS o authorized person outside residence, frontline workers ug adunay essential nga tuyo ang makasakay. Ang hanapin po natin is kung APOR ka, may dala kang ID, company ID, or pang walang ID, detail order or certification ng company. Then, kung sasakyan po, essential, yung cargo, yung mga sasakyan po natin, dapat po may nakalagay yon na essential with DTI certification. Sayon rin balik-balik, subo paminahon, pero epektibo kung atong buhaton. Sara hangyo karon sa lokal nga kagamhanan nga mutuman na lang sa quarantine protocols aron malikayan ang pagsaka sa COVID-19 cases, labi na ang gikahadlukan nga Delta variant. Sara. Okay, daghang salamat, Ethel Ipanag. Karong gipailawom sa GCQ with heightened restriction status ang Davao City atong sayron kung unsa ba ang guidelines nga angay tumanon. Ani ang report. Usa sa mga apektado sukad sa pagsugod sa COVID-19 pandemic mao ang mga establishmento nga nagatanyag og personal care services. Gumikan na sila direktang contact sa ilang mga customers sama niining massage spa sa Rojas Avenue, Davao City. Karong sobra tuig na ang pandemya, naglisod gihapon sila nga makabawi labi pa nga pausab-usab ang quarantine classifications. Maigog gyud ang mga business owners permi sa fixed expenses, no, sama na mo nga nagarenta mi og lugar. Gikan MECQ, GCQ status na ang Davao City apan with heightened restrictions. Busa 30% gihapon ang gitugot nga operational capacity alang sa establishments nga gatanyag og personal care services. Ug dili lang ni sa among business, no, but majority of the businesses diri sa Davao gahulat gyud na mag-GCQ para makabalik na sila og operate. Hinuon sumala sa DTI, gitugutan ng mag-operate ang food and medicine manufacturers, logistics service providers, BPO, essential retail ug service establishments, clinics ug uban pa. Apan alang sa indoor dine-in services, 20% gihapon ang gitugot, samtang 50% sa outdoor. Sa religious gatherings, 30% lang sa venue capacity ang pwede mo tambong. Limited lang sa APOR ang interzonal travel gikan sa Davao City. Samtang pwede na ang intrazonal travel sulod sa syudad ug 50% capacity ang gitugot alang sa public transportation. Pwede na ang outdoor non-contact sports bisan ngadto sa nagedad 15 anyos paubos ug 65 anyos pataas. Apan bawal paghihapon ang indoor non-contact sports, courts ug venues, hasta ang venues alang sa meetings, incentives, conferences and exhibitions, konmais ug social events. Bawal usab ang indoor tourist attractions, samtang 30% lang sa outdoor. Bawal sab ang recreational venues, sabong ug theme parks ug kiddie rides. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Human gideklara ang diarrhea outbreak nitong Sabado sa Barangay Tulalian sa Santo Tomas, Davao del Norte kung asa usang patay. Isa kang kaso ngadto sa 363. Busa gilagi pailam sa RT-PCR test ang ubang pasyente aron masuta kung sintomas makini sa COVID-19. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio. Nadugangan og kapin usa ka gatos ang ihap sa mga nagkadayarya sa Barangay Tulalian, Santo Tomas, Davao del Norte. Hinungdan nga miabot na sa 363 ang partial nga tali sa mga pasyente. Sigon sa Municipal Information Office, daghan ang nagduha-duha mo patambal gawas lang kung grabe na ang sitwasyon. Bunga kuno sa kahadlok nga mataptan og COVID-19. Unfortunately, naay isa ka death dito sa Barangay Tulalian. 58 years old male. Gitabangan naman nato siya, papahilo na ilahang family member. From tubig, to gamot, to ID nila. Because madami pang affected na mga residents dito sa Barangay Tulalian. Initially, ipastop na natin yung kanilang barangay water system kasi marumi naman talaga, nakita na ng team natin. And then we will have another water sampling.
Sigon sa datos sa Municipal Health Office, 2 sa mga pasyente ang nag-edad og 0 to 11 months, 20 ang nag-edad og 1 to 5 years old, 19 ang 6 to 15 years old, 30 ang 26 to 40 years old, ug 25 ang 41 years old pataas. Ang ubang pasyente ginakuhaan pa og datos sa pagkakaron. Pipila sa mga pasyente ang nakabati og grabing pagdaot apan wala na dehydrate. Busa gipailam sa RT-PCR test ang 70 ka pasyente aron masuta kung diarrhea nga sintomas sa COVID-19 ang nasinati. Naa na may mga ubang pasyente namo na napakita na naa sila amoeba as per fecalysis result nila, pero ongoing pa gyud ang amuang investigation. Giduaw na sa mga opisyalis sa Nesgutang Lungsod ang Barangay Tulalian o ginagipatuman ang mga safety protocol aron makontain ang outbreak. Ingon man hugtanong ginapatuman ang mga polisiya nga makatabang og pugong sa COVID-19. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Usa ang patay human masunog ang kapin gatos ka mga balay sa Matina Playa, Davao City niadtong Sabado. Ani report ni Rial Soroche. Dakong sunog ang misugat sa kabumberohan human miulbo ang kalayo sa kabalayan sa Punta Dumalag 1 sa Matina Playa, Davao City adlong Sabado. Pinaspasay ang kabumberohan aron mapugngan ang pagkatag sa kalayo sa ubang dikit nga kabalayan. Matod pa kaninga isa sa mga renters ni Aida Masida nga nagpuyo sa second floor, kaning si Ronaldo Salinas, isa ka 76 years old, no. Matod pa ni baba ni siya, no, sa silong aron niya mopalit or magpapalit og kaning posporo. Unya human sa pila ka minuto nga gihatod ang katong posporo nga iyang gipapalit, taod-taod nagdagan na paubos, no, ang kaning tag-iya nga si Aida Masida. Nagpakitabang kay nasunog na daw ang second floor sa ilang balay. Damay usab ang Diego Silang Elementary School. Usa-usab ka 76 anyos ang namatay, human na missing kini atol sa hitabo. Gibana-bana mo kabat sa 2.6 million pesos ang danyo sa insidente. Ang atong paymangho, no, sa ato ang katawhan nga kung kita, no, magluto, atong yung bantayan, atong yung humanon ang atong pagluto, ug sigurohon nga nakapalong ang atong gigamit nga pangluto bago nato biyaan ang ato ang kusina. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Usa ka piniriso sa Misamis Oriental Provincial Jail ang nakaikyas dihang gibalik na kinigikan sa NMMC human naka-recover sa COVID-19. Ani ang report ni Cyril Chavez. Mao kini ang person deprived of liberty o PDL nga si Henry Pimental, 39 anyos, nga nakaikyas sa Misamis Oriental Provincial Jail o MOPJ Huwebes sa hapon. Doon na kini kasong paglapas sa RA 9165 o may kalambigitan sa illegal na droga. Sigon sa otoridad, gidala sa Pimental sa NMMC human nagpositibo sa COVID-19. Diyang gidischarge na kini, gibalik kini sa pasilidad o gilahi una kini sa ubang piniriso. Apan nakurat na lang ang mga jail guard diyang nawala na kini sulod sa prisuhan. Mga around 4 o'clock to 4:30, isa ka PDL na kanang nagkuan naka-istorya sa mga guard on post nga i-check ang kubol atong priso kay abre. So pagtanaw sa guard on post sa naka-duty nga gwardiya, wala na katong tawhana. Nagbugna na og duha ka tracker team ang MOPJ og nakig-alayo na sab ngadto sa ubang law enforcement units aron masuta kung asa nagtago-tago karon si Pimental. Sa pag-ikas sa piniriso, posible kunong madungagan ang kaso niini. Kakatawagan ko sir sa mga nakaila ani nga PDL nga kung mahimo kung kabalo mo asa, palihog lang inyo lang i-report sa nearest police station or dini mismo sa amo kay gahagyo pud sa pamilya ni ani nga PDL na kung nara sa inyo malihog lang ko gahangyo mi nga isurrender na lang ninyo. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Southwest monsoon o hanging habagat maghihapon ang nakaapekto sa Mindanao samtang duha ka bagyo magpakusog sa habagat sa nasod. Kaginayang buntag anaa na sa 1,090 kilometers east-northeast extreme northern Luzon ang tropical storm Fabian. Samtang ginabantayan usab sa pag-asa ang usa ka tropical depression gawas sa Philippine Area of Responsibility
nga nahimutang sa 900 kilometers west sa extreme northern Luzon. Wala direktang epekto ang duha ka bagyo sa Mindanao. Apan pakusgon niini ang habagat nga makamugna og kusog ng mga pag-ulan labi na sa Zamboanga Peninsula ug northern Mindanao. Apektado kita sa habagat or southwest monsoon. Karong adlaw, tungod niini makasinati kita sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa mga pagbundak sa ulan, pagpangilat ug pagpanalugdog. Posible ang mga flash floods ug landslides during sa mga severe nga mga thunderstorms. Ang atuan namang hangin hinay ngadto na Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Asawa sa mayor sa Lala, Lanao del Norte nga si Mayor Angel Yap nakuhaan og video nga nanakit. Kuha kini sa daw na suko nga asawa ni Mayor Angel Yap sa Lala, Lanao del Norte nga si Virginia Yap. Gipugos kuno sa asawa nga pagawason ang anaa sulod sa sakyanan apan giharang siya sa usa ka lalaki nga maoy gibunal-bunalan niini. Nasayrang ang ginapugos niini og pagawas kay si Attorney Saidamen Barat nga abogado sa mga mag-uuma. Nga matud pa ginapapahawa sa asawa dito sa yuta nga giingong napalit na niya. Matud ni Attorney Barat miduol kaniya ang mga mag-uuma human sa desisyon sa Department of Agrarian Reform Adjudication Board kung asa napildi sa kaso si Virginia Yap. Gikan kuno siya sa Provincial Trial Court dihang nahitabo ang insidente kung asa nasayrang igsuon day niya ang lalaking gikulatan ni Mrs. Yap. Wala pa'y pahayag ang kampo ni Mayor Angel Yap sa hitabo. Minilong kantidad sa smuggled cigarettes o pipila ka mga high-powered firearms na kumpiska sa mga otoridad sa managlaing operasyon sa Zamboanga City. Anong detalye? Pinagi sa search warrant, nasulod sa mga otoridad ang gipuy-an nila Asidul Susukan Ahalul ug Julhari Saharan alias Brando sa barangay Santa Barbara sa Zamboanga City. Na-recover sa otoridad ang 5 ka mga bagong M4 carbine rifle nga gituhuang ginasupply sa mga sospek sa Abu Sayyaf Group nga galihok sa Sulu ug Basilan. Sa mga operasyon, na-recover usab sa otoridad ang 135 kakahong smuggled nga sigarilyo nga mobalor sa kapin 4.3 million pesos. Samtang mukabat sab sa 3.5 million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo ang nakumpiska sa 2nd Zamboanga City Mobile Force Company ug mga ahente sa Bureau of Customs sa gihimong Seaborne Patrol sa kadagatan nga sakop sa barangay Manalipa, Ala 1. Na-intercept sa otoridad ang usa ka wooden watercraft jungkong nga may pangalang MPB Arsan 2 nga gipinagayahan sa usa ka Merham Jalilul. Dinhi nakuha ang 100 cases sa mga smuggled nga sigarilyo. Gikuha na sa Bureau of Customs sa mga kontrabandong nakumpiska samtang gikustudiya na sa otoridad ang mga dinakpan alang sa pagpasaka og kaso. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. 3.5 billion peso project nga training center sa Sarangani Province nga gipasangil ni Pastor Apollo C. Kibuloy batok ang Senador Manny Pacquiao dili kuno tinuod. Sumala ni Kibuloy nangutan na lang kuno siya. Sa programa ni Pastor Apollo C. Kibuloy ni atong July 11, iyang gibulgar ang giingong 3.5 billion peso project nga gipangunahan ni Senador Emmanuel Manny Pacquiao sa Sarangani nga wala pa gani kuno nagamit na nga daot ng pipila ka parte niini. Usa kuno kini kamatang sa korupsyon kay kwarta kuno kini sa katawhan. Sumala ni Senador Pacquiao dili kuno 3.5 billion pesos ang proyekto kundi ang naalang kuno sa 300 o pinakadako 500 million pesos alang sa rehabilitation sa Sarangani Training Center. Wala kuno magsulti og tinuod si Pastor Kibuloy. And that is the only purpose why Pastor Apollo C. Kibuloy wanted to inquire in his TV program as to whether or not public funds are really well spent. So we request the good senator and his staff to clearly provide proof as to whether or not these funds, the 3.5 billion pesos, was really earmarked and was really used for this project. Sa labing unang higayon, gipahigayon sa University of the Philippines, Mindanao ang ilang virtual commencement exercise. Anang report ni Argil Relator. Usa sa pinakaginapaabot nga higayon sa matag estudyante ang makamarcha. Sa mga eskolar ng bayan, kini ang makasablay. Apan agig pagsunod sa ginapatumang health protocols tungod sa pandemya,
Gipahigayon sa UP Mindanao ang ilang virtual ceremony sa 23rd commencement exercises. Inay mo paso alang sa graduation, nagpa-picture nga nakasuot sa iyang graduation dress ug sablay si Grace Alec Ustique at tubangan sa TV screen. Usa siya sa ni-graduate sa kursong Bachelor of Arts in Communication Arts. Kahit na virtual or kanang pina-live ang graduation, kay thankful gihapon ko kay nakagraduate ko. That's all that matters yun. Virtual man or dili, basta nakagraduate ko sa UP. Kini ang labing unang higayon nga walay face-to-face graduation ceremony ang universidad. Anchor your purpose and your core values as scholar ng bayan. Excellence, integrity, public service, uprightness, assiduousness, humility, and compassion. Guest of honor o commencement speaker ang 42nd National Scientist of the Philippines o 17th President sa UP system nga si Dr. Emil Javier. You represent the cream of the crop of our next generation. It is your obligation to comprehend, to acquire, and master these technologies. Ug class valedictorian ang magna cum laude graduate sa kursong Bachelor of Science in Architecture nga si Hazel Humawan. I hope that we continue with passion and compassion in whatever we do. I hope that we do not sacrifice honor and excellence for materialistic and temporary success. Congratulations sa 126 ka mga scholar ng bayan. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Halos 170,000 na ang total COVID-19 cases sa Mindanao. 169,405 na ang tanang kaso sa COVID-19 sa Mindanao. Hinuon misaka sa 147,688 ang naayo na ug 5,663 ang namatay. Samtang ana-ana sa 16,054 ang aktibong kaso. Sa Pilipinas, 1,513,396 na ang total COVID-19 cases sa nasud karong adlaw. Samtang anaa sa 47,561 ang aktibong kaso, human kapin 1,439,000 ang nakarecover ug 26,786 ang namatay. Sa tibuok kalibutan, kapin 190,429,000 na ang nataptan og COVID-19 ug sobra 4,089,000 ang namatay. Manghatag og 5 hangtod na 10 ka kilong bugas ang El Salvador City LGU sa matag senior citizen nga magpabakuna. Samtang ginapaspasan ang vaccine rollout sa syudad kay 2% pa lang ang fully vaccinated. Dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Giauhag sa El Salvador City LGU ang mga senior citizen nga magpabakuna. Gani manghatag kini og 5 ka kilong bugas sa matag dose sa magpabakuna nga senior citizen. Buot pasabot, makadawat og 10 ka kilo nga bugas ang senior citizen nga fully vaccinated. Kini ang paagi sa lokal nga kagamhanan nga batukan ang mga nagaauhag sa uban nga dili magpabakuna. Dili angay nga magtuo o mubasa sa mga fake news, kundi mutuo lamang sa mga local health authorities kay mao gayud ang bugtong nasayod kung unsa ka maayo o unsa ang benepisyo nga mahatag sa mga bakuna. So para nga mabatukan nato ang pandemya, ang bugtong solusyon niini gawa sa non-pharmaceutical interventions mao gayud ang pagpabakuna. Samtang miabot na sa kapin 5,000 katawo ang nabakunahan gamit ang Sinovac ug AstraZeneca vaccine sa El Salvador City, kung asa 3,250 niini ang nakakuha na sa first dose ug 2,182 ang nabakunana og second dose. Matod sa CHO, 2% pa lang ang nabakunahan sa sobra 60,000 nga populasyon sa syudad. Target sa kagamhanan nga mabakunahan ang kapin 40,000 ka mga tagnipanon.
aron makabot ang herd immunity. Kung isgutan na to ang herd immunity, medyo layo pa, pero dili angay kaguol kay every now and then kung doon nag-allocation nga moabot sa amua, wala gid mi nagundang sa pagtupok niini sa ato ang katawhan. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Dugang supply sa bakuna, partikular ang Johnson & Johnson, miabot na sa Davao City. Langhog na sa supply sa bakuna kontra COVID-19 ang nangabot Lunes sa buntag sa Davao International Airport sakay sa Cebu Pacific Flight 5J961. Kinimo ang 143,850 doses sa Johnson & Johnson og 900 doses sa AstraZeneca. Alang kini sa nakidang lugar sa Davao Region. Sa pagkakaroon, aduna na 1,256,480 doses ka bakuna kontra COVID-19 ang nadawat sa Davao Region. Gideklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ang July 20 ugmang adlaw isip regular holiday sa nasud subay sa pag-obserba sa Eid al-Adha o Feast of Sacrifice sa relihiyong Islam. Gibasihan sa Presidential Proclamation ang rekomendasyon gikan sa National Commission on Muslim Filipinos sa pag-obserba sa Eid al-Adha ugma. Ang Eid al-Adha maoy usa sa duha sa labing importanteng kasaulugan sa mga kaigsuonang Muslim. Eid al-Adha mao ang paghinumdom ni Propetang Ibrahim nga isakripisyo ang kaugalingong anak nga lalaki tuman sa kamanduan ni Allah. Sa maong kasaulugan, sagad sa mga Muslim mag-ihaw og mga hayop sama sa kanding o baka. Giauhag gihapon sa kagamhanan nga mutuman sa minimum public health standard ubos sa quarantine status sa matag lugar. Mga mangingisda sa Misamis Oriental gipanghatagan og food packs sa Philippine Coast Guard District sa Western Misamis Oriental. Anay report ni Ethel Ipanag. Pinasahi ang pagpanghatag og food packs sa Philippine Coast Guard sa Western Misamis Oriental ngadto sa mga mangingisda nga sakop sa ilang area of responsibility, particular na sa Cagayan de Oro City, Upol ug El Salvador City. Moabot sa 100 ka food packs ang ilang giandam ug ilang gipanghatagan ang matag mananagat nga matagbuan sa dagat. It's actually for initiative to do the bayanihan sa karagatan, giving food packs sa mga fishermen, sa mga target sa fishermen. Ilabihan ang ilang kalipay, sanglit nga nagapatrolya sila sa kadagatan alang sa intensified security patrol. Nakatabang usab sila sa mga mangingisda. Ilang gipasalig nga sinugdanan palang kini sa ilang sunod-sunod nga bayanihan alang sa mga mangingisda. Your Coast Guard here in Western Misamis Oriental with our partners, the 10 Offers Coast Guard Auxiliary Squadron, is very much willing to help you through our initiative of the bayanihan sa karagatan. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Usa ka armored car sa iladong security agency nahulikam nga nag-counterflow na nag-swerve ba sa highway sa Tagum City sa Davao del Norte. Samtang sa Pagadian City nahulikam sabang pagbangga sa motor ug mini truck. Ano report ni Sheila Vergara Rubio. Sa CCTV video sa Tagum City Traffic Signalization System Management Center, makita nga una pa man na green light ni overtake na kining armored car bisan og double yellow line. Nag-counterflow og dayon nag-swerve pa kini. Hapit madaro mga motorista nga iyang gi-overtaken. Gipost sa social media ang mga video aron makita sa katawhan nga dili kini angay sundon. Doon na kopya ang Traffic Management Office ug LTO aron ma-alarm ang mga sakyanan. Human sa daghang share sa video sa Facebook, voluntaryong misurrender ang driver sa armored car. Sa FB post sa Tagum TMO, makita nga gi-issuehan og TOP ang maong driver. Isip pahimangno sa mga driver nga mosunod kanunay sa balaod trapiko aron makalikay sa disgrasya ug silo. Sa Pagadian City, makita sa video sa CCTV nga nakamuntar sa Hamisola ug FS Pahares Streets nga daw mingaw ang karsada sa trapiko. Taud-taud makita kining usa ka puti nga mini truck nga miliko padulong sa Hamisola Street din sakto usab nga mitabok ang motorsiklo sa intersection hinungdan nga nabangga kini. Sa kakusog sa impact, nalagpot ang rider sa motor nga daw wala naka-helmet. Mitindog gidayon ang rider nga gagunit sa iyang ulo. Nadala dayon kini sa ospital ug anaan nakuno sa maayong kahimtang samtang nagkaareglohay na ang duha ka isig kabahin. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitahay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod. Subscribe na!
Ug mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si John D. Esteban. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban ka namo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.